Kanang pasahero ba nga masuko og dili itabok, kinahanglan mga kaidol pag musakay mo og tricycle, kung gusto mo magpatabok magpasidaan mo daan sa driver. Kayo dili ka og musakay ra ka largo unya wala ka nagpasidaan sa driver nga magpatabok ka didto, na mahimo gid yung lalis. Labi na okay ra kung wala say mga pasahero, pero kung nasa pasahero mahimo man yang lalis ug di ka mo kuan og magpatabok yung ka kay naka-pick up mangod siya hinayak tungod kay wala mangod ka maingon nga magpatabok ka kay kasagaran mangod karon aw dili lang kay karon sa akong naibaw-an na pod pag seminar nga dili na uso nang magpadur ya, uso ka nang magpadur-tudur ba kayo palanglitan gikan ka diri sa kuan, gikan ka diri sa langihan moadto ka Chinese school, street Chinese school unya ang driver ana kung wala ka nagpahibaw daan nga magpatabok ka dito sa Chinese school kay naa kay bata ana ang imong alibay nga naman ko'y bata dong maglisod ko kuan dong, pero adi siya nakanisulti sa driver nga pag-abot na mismo unya kuan naman nakahinayak naman siya og pick up pa street sa Boulevard Mormon dito sa unahan, nakahinayak naman siya pa pick up og pasayro. Maunang kung diha ka magsulti nga magpatabo ka, pero pag sakay nimo wala nimo daan gi-explain sa driver na mahimo gid yung lalis kay naka-pick up naman siya unya karon pag mutabok pa siya sa Chinese school unya mobalik na pod, grabe baya kayo naka-traffic diya dot diya unya nakahimo na kan sa gabal diya sa mga sakyanan, naka-traffic ka pinalik-balik na mo lagi sa among seminar pod dili na pwede nang magpadur-tudur. Kung dito ka sa atbang dito ka napiunaw dili na ka sa tabok mo ikaw na lang mo tabok dito, dili kay ang tricycle pa tabokon pa nimo dito nya sabi na naka-pick up og pasahero. Pero okay na lagi na kung pagsakay nimo daan imong gipahibaw ang driver kay aron dili mahinayak og pasakay pug laing pasahero. So ana ra mga kaidol, kay wala man ka nagpasidaan daan maunang nabutang sa utok sa driver nga naay Boulevard ani Mormons Primitudes street dito sa Kuwa, pasakyon ginya kay wa man ka magpasidaan og kuan ra kanang mao pay pag-ingon nimo kung tabok pagkuan na pag-abot na malalis naman sa driver ana. So more tong akong explain sa tanan mga pasahero nga sumasakay sa mga kuan pang pasahero ng sakyanan nga dili man siguro na pwede ng mga multicab mga anak tricycle ra man gid siguro pwede nga kanang imong hangyoon patabok kay ang kaning mga multicab mag street naman sila sa agi. So mao to akong paliwanag sa inyo mga kaidol nga kung musakay mo og tricycle, kung gusto mo magpatabok labi na naamoy karga, magpahibalo gid mo daan sa driver para dili na mahimong lalis, para malikayan ng mga panaglalis sa tricycle driver o ganang mga pasahero ba. Magpasidaan kay kadaan pagsakay kay para ang tricycle driver dili na makahinaya kung pick up pasahero pa dito pa Boulevard kay pakuan mamang ka magpatabok pa man ka dito sa Chinese school. So ana ra mga kaidol, ikaw na ako mga kaidol hangyo sa talang sumasakay nga kung musakay sila unya magplano sila nga magpatabok labi na na mga karga, pasidaan gidaan sa tricycle driver para dili malalis. Og mao to mga kaidol, og muhangyo ko mga kaidol nga paki-like, comment mga kaidol, share para po nga matabangan po yung mga kaidol. Salamat mga kaidol.